Saba dahi. Apil pa na ba kag nangawat? Kawatan ang pugkay mong kagong t-shirt. Otro po ka. T-shirt na gani na. Sa palitan ba tikag? Okay. Kawatan! Mas kawatan ka! Ay, ate ko noon ako pagi gasolina. Woo! Matapon sana ako, be. Sus, 5 man lamang katulo da ini, wa na. Mao di ini buangan ni wa na ko'y gasolina ni ron kaabot pa ba day ko ani sa akong atuan motor show, yate na. Tulod na lang sa naka, kabasing na gasolina atong nahan ba. Oh no! Yate kagahiya oy. Kainggansa mangguna. Ano nga na di ka? Boss, thank you. Salamat kayo. Para man din eh. Kapuya Ginoo. Tasa oy. Pastilan kalayuwa sa gasolinahan diri oy, asa man ni pita. Bilin ta kami kay kuha ko na tong unahan. Kuya, bilin ta to ra. Bilin na kadiya. Paitan may motor oy. Uy, thank you na yung motor. Viva Pit! Ay, mangawat mali ko sa Viva Max! Di kapas. Oh no! Di kapas. Hala. Kini motor. Uyan eh. Nita. Makatubil na gyud kong motor o gasolina. Rama to motor. Hay naman. Oh no. Yawa Ginoon, mingaw man napita pistigi kawat na Ginoo tong motor. Isti Ginoo ni wa na. Yawa na ko'y motor ani asa na to. Wala. Ang kawat anong Excuse me, do. Saman sir. Na kay motor nakita ang gusunahan gi buyon. Gikawat to na ako sir. Ay motor. Gikawat na to dito. Kisa may nagdala ba? Umiling kawatan diri. Si Tuski. Tuske? Oh. Ya, what is Tuske? Tuske, Brad? Oh, okay. Ang ipag ko sa nina. What? Tuske, Brad? Nawa na po kay sa nina. Bakit ako sa nina? Sige, Brad. Sunod, ato na ako, Brad. Singko isa ako sa nina to sa Ato sirahan. na ako si, ako magdoon, kapitan. Apa di Salina? Kanina eh. Salina ba? Kinsa guro ni pero salamat kayo. Klaton gyapon na ako ni. Kapo yung lakaw good. Taysa, nabri gasolina. Kinsa rin yung motora eh. Way gasolina. Tubilon ako ni subos. Anto sa tagtulod ay. Oh, no! Wala kung sa nina. Ya, what is Tuske? Roy! Hey! So man, Akong motor, gigawat ni Tuske! ang mga hisog. Sige, gawat! Apol mo, kasi mo pusin!
Ulma ko. Kuyugan na tika. Ulma ko sa Kuyugan na tika. Bukan ako to kulog. Kisa din nangawat. Stuski. Ate bago pa ito nangawat og gimungaan. Akong T-shirt gikawan. Ulama ko pusil. Tato. Ulama ko. Aton. Buwat. Karon din ka. Ano na? Hoy. Ay ra ka maggamit og pasil. Wala to ko T-shirt yun. Wa ko pansin ha. Bitaha gyud ni nga maayo tang tao kay best jud ta sa Ginoo. Nga nagay motor na pay sanina. Adi. Dotski. Buang ka ha? Ayaw na, patay na oh. Patay na. Buira, ayaw na. Wala ko nangawat. Watan jud ko sa Wa jud ko nangawat jud kay nagyanan na nako. Taka na lang moy. Ay na, kinakit-an kang nangawat. Witness ko. Imo pang ikawat kong t-shirt, baga kay kag naong. Sagad ra mga. Wala ko nangawat. Sa mga t-shirt mo ni? Kasaw ka sa? Ah, sap. Buanga ka ha? Angay ani. Yes! Ang t-shirt na lang nimo. Angay ani. Kawatan ko. Agi mo nga an iuli. Saba dahi. Apil pura ba kag nangawat? Kawatan ang bukay mong kagong t-shirt. Otro po ka. T-shirt na gani na. Sa palitan ba kag? Kawatan! Mas kawatan ka.